Hangtod karon nagpabiling way klaro kung unsa nay kahimtang sa dakbayan sa Subo unya sa Lunes, Hunyo 1. Kinitungod kay ang Interagency Task Force di paubos na sa Cebu City sa Modified Enhanced Community Quarantine apan ni apilar si Mayor Edgar Labella nga ipaubos na sa General Community Quarantine. Apan bisan unsa pa, andam na ang mga negosyante. Si Ani Perez dunay update ini. Ani, unsay latest? Leo, sa mga rason na buot ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga ipaubos sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo inay sa Modified Enhanced Community Quarantine mo ang pagpangabli na sa pipila ka mga negosyo. Nagpahigayon na og general cleaning si Daylinda sa iyang karinderya. Duha ka buwan siyang wala mangabli sukad gipatuman ang ECQ. Karong mag-modified ECQ na sa Lunes, nagbutang na siya og mga plastic barrier sa istante sa pagkaon. May mga marka sa saog alang sa physical distancing sa mga tao nga mag-take out. Apan nangandam na sab siya sa posibleng pagpaubos sa syudad ngadto sa GCQ. Diin makapasud na sila og mga customer nga mukaon. Nagbutang siya og mga divider sa mga lamisa. Tag 20 ka tao ra sab, inay 40 ang makakaon dinhi. Matod niya, kinahanglan na silang maka-operate pagbalik tungod kay dako na ilang alkanse. To ang kapital hurot-hurot na. So need na gyud ta mo open. Head na gyud, need na gyud mambi. Na gyud kinahanglan na to nga mo extend pa gyud ta. Naglisod na gyud. Dako na sab ang alkanse sa mga namaligya og buwak dinhi sa Freedom Park. Si Titoy, wa na mapahimusli ang mga buwak nga nalaya. Sukad sa ECQ, gamay na lang ang nagpahimo og flower arrangement para sa haya sa patay o kaha sa mga fiesta. Ay, logi negosyo. Di ang mga buwak no, nangalaya. May ta, mawala na ng quarantine, arang balik na normal bitaw, ma'am. Nitiabaw na sab ang mga asosasyon sa mga hotel sa Sugbo sa dakong alkanse sa negosyo. Buot nilang mag-GCQ na para makapasud na sila og mga customer, bisan kun usara ka tao ang gitugot sa matag kwarto. Sa pagkakaron, mga empleyado sa BPO nga gipapuyo sila mga kumpanya sa mga hotel mo'y ilang kliyente. Nangandam na sab sila sa new normal, sama sa pagsiguro sa social distancing ug subsob nga disinfection. But it's been tough. We've seen a decrease in occupancy on the whole part for all the hotels in Cebu. Some are as low as 5-10% occupancy. And then there's always, as I mentioned earlier, those that have closed. Many restaurants have tried to reopen, maybe just for delivery and takeaway. But that's also a struggle because you have to have quite a bit of volume to justify opening the restaurant. Gahapon ni apilar si Cebu City Mayor Edgardo Labella ngadto sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease nga inay MECQ ipaubos sa GCQ ang syudad. Sa GCQ, daghan ng industriya ang mubukas ug dunay pampublikong transportasyon. Nakalatid sa suwat sa mayor, kinahanglang mulagsik pagbalik ang ekonomiya sa dakbayan. Gitataw sab sa mayor, gamay rang nangamatay sa COVID-19 bisan sa daghang kaso. Sa wing datos sa Cebu City Health Department, 2,055 na ang kaso sa COVID-19 sa Cebu City, ug 25 lang ang nangamatay. 471 na sab ang naayo sa sakit. Sagad sab sa mga nagpositibo mga asymptomatic. Apan kung wa desisyon ng IATF sa hangyo, ang MECQ ilang sundon. And there is a significant indication that there is a continuous reduction of additional cases sa Cebu. Nagka-minus yun. Una, nga ni hangyo ta, tinuod, importante ang kinabuhi, pero with the general community quarantine, ato sa matagaan o kapanginabuhian ang ato mga kaigsiuna. Layog ipaabot na to ron kung pagawas pa o bagong executive order si Mayor Labella sa mga guidelines sa pagpatuman sa MECQ sa dakbayan sa Sugbo. Apan ato initial nga nahipos nga ipatuman gyapon ang curfew sa mga batanon o mga senior citizens. Gamiton gyapon ang mga quarantine pass sa mga buot mugawas sila mga panimay o magpabilin gyapon ang number coding sa mga sakyanan. Ani Perez, ABS-CBN News.